Mitubo og 11.5% ang utang sa Pilipinas sa tinuig nga pagtandi nga misaka sa record nga 17.27 trilyones pesos hangtod sa katapusang adlaw sa Hunyo 2025 base na sa datos sa Bureau of the Treasury. Kini mas taas og 1.78 trilyones pesos kumpara sa 15.48 trilyones pesos nga natala niadtong Hunyo 2024. Sa buwan ng pagtandi, misaka kini og 348 bilyones pesos o 2.1% gikan sa 16.92 trilyones pesos nga na-record niadtong Mayo 2025 tungod sa kusog nga demand sa government securities. Gipakita sa datos nga ang gobyerno mas misalig sa domestic borrowings nga naglangkob sa 69.2% sa kinatibok ang utang samtang 30.8% ang gikan sa external o utang sa gawas. Ang lokal nga utang mitaas og 1.4% sa buwan og 13% sa tuig nga misaka og 11.95 trilyones pesos. Ang external debt sa laing bahin nisaka og 3.5% buwan-buwan og 8.3% sa tinuig nga natala sa 5.32 trilyones pesos. Samtang nagpabiling ligo ng government guaranteed obligations sa 345.11 bilyones pesos may gamayng pagsaka nga 0.4%. Gipasabot sa Bureau of the Treasury nga ang mampingong pagdumala sa utang nagpakita sa tinguha sa administrasyong Marcos Jr. nga magpadayon ang fiscal sustainability ug exclusive growth sa nasod. Kini si Idol Kenny sa 93.9 IFM, di kapugan sa pagkatod sa mga nagunang balita. Tatak IFM Balita!